Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anya na kita sa ikakawhaan og upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Atong bation ang tanan nga mga katekista sa atong mga parokya. Kay kini nga Domingo gitagana sa simbahan alang kanila ang nasudnong adlaw sa mga katekista o National Catechetical Sunday. Among dakong pasalamat kaninyo mga katekista sa inyong mga pagbudlay ug mga sakripisyo aron sa pag-agak sa mga kabataan ngadto sa atong Ginoo. Dalaygon ang inyong mga buhat. Mga igsoon, si Jesus diha sa atong ebanghelyo karon nagpakisayod sa iyang mga tinun-an asa taman ang kahibalo sa mga tao mahitungod kaniya. Ug sama nga siya nangutana usab sa mga tinun-an kung si kinsa siya alang kanila, kita usab gihagit sa maong pangutana diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi ug kaugalingon. Kinsa man si Hesukristo alang kanimo? O kinsa man si Hesukristo alang kanhako? Manghinaot kita nga atong madawat sa hingpit ang atong Ginoo dili lamang sa mga masadya nga takna sa atong kinabuhi apan diha usab sa takna sa kalisod, kasakit ug kawadon. Dawaton unta nato nga ang dalan sa krus mao ang magdala kanato ngadto sa tiunay nga kinabuhi. Atong hinumduman ang atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ingon man ang mga tinguha o intensyon ninyong tanan nga nagasunod nining Santos nga misa o misa sa telebisyon. Ingon man ato sab i-apil sa ato mga pag-ampo ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor.
ngalan samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiyo sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aging pagpangandam nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magakahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Terima kasih.
ginampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-aagak, himuha nga magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa akong angay sulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, niadtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mamilagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naw sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay muingon nga sad-an ako. Magadumot silang tanan sama sa bisti ug kutkuton sa tangkog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Gigugma ko ang Ginoo, tungod kay namati siya sa tingog sa akong panganian. Tungod kay gibabang niya ang iyang dalunggan kanako, sadlaw ako nagsambit. Maglakaw sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Ang mga bugol sa kamatayon nagalibot kanako.
isukamot. Maglakaw ako at ubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo, apan wala siya'y mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinanglan og biste, og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo, og kaon, og maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dungay mo ingon, ikaw may pagtuo, o ako may mga buhat. Ang ikatabag ko mao kini. Pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat. O pakiton ko ikaw sa akong pagtuo, pinaagi sa akong mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako, sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug nitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw.
Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa way paglipod-lipod. Tungod niini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, "Pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios." Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ania nakita karon sa ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sa dili pa nako ihatag ang main nga reflection nako, aduna ko'y usa ka sugilanon. 2 weeks ago, aduna ko'y funeral nga gi-celebrate para sa usa ka batan-on nga babae. Apan nakailan ako aning maong bayhana because she has been already suffering, no, sa usa ka grabe nga sakit, pipila na ka mga tuig. So I was kanang balik-balik ko niya, mga ma-confine siya, anointing and everything. Naay mga panahon nga moingon siya nako nga, "Padre, kapoy naman." Pero ako ning gituyo nga maningkamot kong mabuhi para sa akong pamilya, para usab sa mga tao nga nagmahal kaniya. Pero kung ako lang, Padre, no, okay na gid ko, ready na gid ko. Pero naningkamot kong mabuhi tungod ni ining maong mga tao. And then, gipangutana na ko siya, "So, giunsa man nimo pagdala sa imong mga kasakitan?" Ug niingon siya kanako, "Para nako, Dre, tungod ni kay giisip nako nga si Jesus is my healer, ang akong mananambal. Ug nasayod ko nga dili raman ang ako nga kaugalingon nga physical sickness ang iyang ayuhon kung mauman gani ang iyang pagbuot, aban iyang ayuhon gyud ang akong espirituhanon nga kahimtang, ang akong spiritual sickness nga mauman gyud ang mas labaw, mas importante." And you know what? She died suffering. Apan tanan niya mga pag-antos, iyang gihalad ngadto sa Dios bisan sa iyang kabatanon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, nakita sa maong babae ang iyang purpose sa kinabuhi, taliwala sa mga kasakit, sa mga struggles nga iyang giantos. Naay mga sugilanon karong mga panahon sa kalibutan nga we should all focus on what is positive, on our well-being, on flourishing, no, kanatanan, good vibes, ingon ana. Pero sayod ta nga dili ra man mao ang realidad. Usa sa mga realidad nga kinahanglan natong atubangon mao ang realidad sa pag-antos, ang realidad sa kasakitan, ang realidad sa mga frustrations, ang realidad sa mga disappointments and struggles in life. Muna mga igsuon, taliwala ni anang maong mga realidad, makita pa maghihapon nato ang Ginoo. Or maningkamot ba ta nga makita, mabati ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ako nang giingon gininyo, kay ang atong ebanghelyo, nagsugilanon man kanato mahitungod sa tawag ni San Pedro, ug ang pangutana ni Jesus kaniya, "Alang kanimo, kinsa ako?" Nindot kayo na nga ipangutana sa itong kaugalingon. Who am I to you? Para nimo, sa imong kahimdang karon, kinsa man si Jesus? Makatubag ka ni ana?
Kung makatubag ka ni ana, mas dali nimo ma-find, makitaan ang imong purpose sa imong kinabuhi. Muna mga igsoon ko diya ni Kristo, nindot pa malambungan kining maong pangutana. Are we only finding God kung kita malipay? Are we only finding God kung hayahay ang kahimtang sa atong kinabuhi? Or ang Ginoo, kalimtan lang nato kung aduna tay mga kalisod. Ang Ginoo, kalimtan lang nato kung aduna tay gibati nga kasakitan. Malimtan na nato ang Ginoo because of that. Kana ba? Maunay atong experience karong mga panahona. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo, ang lugar, no, the location of the gospel was in Caesarea Philippi, Caesarea Philippo. Kay ba mo unsa ng Caesarea Philippo? Usa na ka location na pagan. It's a pagan territory. Daghan nga mga templo sa mga pagano, sa mga Diyos-Diyos nga gihimo ni ana. Apan si Jesus nagpadayag og nangutana, no? Kang Pedro og iyang gitukod ang simbahan sa usa ka pagan territory. Telling us, no, pagpamatuod nga si Jesus maghari bisag asa. Ug ang iyang challenge, no? Ang iyang challenge kanatong tanan nga atong mabati ang kaning maong presensya paghari sa Dios sa bisan unsa natong estado sa kinabuhi. Because for all you know, Caesarea Philippi, no, ang Caesarea Philippi usa ni siya ka out of the comfort zone. Kung ang mga apostoles o ba ni Kristo tingalig gikiwawan sila adtong lugar kay dili man to ilahang teritoryo. Naaman sila sa usa ka pagan territory. Yet Jesus, no, iyang gipadayag ang iyang kaugalingon outside the comfort zones of the apostles and even outside his own comfort zones. Pagpasabot nato nga bisag wala ta sa atong comfort zone, mabati gihapon unta nato ang presensya sa Dios. Ug kung mabati na nato ang presensya sa Dios, makabuhat gyud ta sa atong misyon sa atong kinabuhi. Mao bitaw nga sa atong second reading giingnan ta, faith without good works is nothing. Apan kinahanglan sad nato nga ang atong pagtuo, atong palig-unon adtong talambuon. And the starting point of the strengthening of our faith comes from a response. Who am I to you? Mga igsoon ko din ni Kristo, na malandungan ta ni, kinsa man si Jesus sa imong kinabuhi. Kung ang maong batanong babae sa atong sugidlanon kaganiha nakaingon, Jesus is my healer, and because of that ang iyang purpose pinaagi sa akong mga kasakitan, mauni ang akong misyon, ang pag-antos niini isip pag-ampo ngadtos ubang mga tao. Ikaw, unsa man pod ug kinsa ang Ginoo para nimo aron mahibaw-an nimo kung unsa pod ang imong misyon sa imong kinabuhi. Hinaot nga si Maria nga atong inahan, kanunay magpanalipod kanato sa atong pagpangita sa presensya sa Dios. Amen. Palihog manindog, ug ato karon nga bag-uhon ang atong pagtuo diya sa pag-ingon. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Dios nga matuod, Dios gikan sa Dios nga matuod. Lahat dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod na natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga ay lawas gikan ni Maria ug nahimong tao.
Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubo. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mamayaan aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang ginarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami Sa usa ka bunyag alang sa kapasahiluan sa nakapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga naghatag kanato sa buhing pagtuo. Sa matag pangamuyo kita moingon, buhia ang among pagtuo, Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Alang sa simbahan, pinanguluhan sa atong Santo Papa si Francisco, uban sa tanang mga obispo ug kaparian, nga unta ilang mapuy-an ang buhing pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Alang sa mga pamunuan sa atong nasod, nga puy-an unta nila ang mga panaad sa pagserbisyo nga ilang gihimo sa mga tao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Alang nining tuig sa pag-ampo, nga ang pagpanudlo sa atong mga katekista ubanan unta sa tim-os nga pag-ampo o konkreto nga pagtabang sa mga nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Alang kanatong tanan nga ilhon ta si Kristo pinaagi sa atong personal nga pakiglambigit kaniya diha sa atong pagpamalandong sa iyang tulong ug pag-ampo niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo Kamamot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga ang ilang mga buhat sa pagtuo magdala kanila ngadto sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Buhiya ang among pagtuo, Ginoo. Langit ng Amahan, walay hinungdan ang pagtuo nga way binuhatan. Buhiya ang among pagtuo diya sa among pagsubay ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon pag-ampo kamo ang ako ginyong sakripisyo dawaton ta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdalaon ta og kaluwasan alang sa tanan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayong makaroon. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, buyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Iparalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo. Ugalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahon nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Karon magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Kurang
Nagpamahayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Jesu-Kristo naging kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Maana sa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, panagdait. Kininong kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dira pa ngay mo kalawat kanimo, pagani pamulong lamang kung mamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, mag-aga kunta sa among mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultulon ta kanamo, diya sa dalan nga anak kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailod diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgong nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi gari uban kanino diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Andre Ventanilla, ang kasamtangan nga Archdiocesan Youth Director dinhi sa Cebu, o formator sa mga seminarista nga anaa sa Spiritual Pastoral Formation Year or SPFY. Daghang salamat usab sa atong mga lektor gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer diri sa Sambag 1 ug 2. Og labaw sa tanan, labi pa usab nga mapasalamaton ako sa atong choir, ang San Lorenzo Choir, uban sa alumni Rondalia gikan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Ponta Princesa, nining siyudad sa Sugbo. Og sa kanunay, among walay puwas nga pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa inyong makanunayon nga mga hinabang og suporta aron kami makapadayon sa pagpangalagad sa atong mga kaigsuonan nga dili makahigayon sa pagtambong sa misa sa ilang mga kapilya o parokya tungod sa mga kakulian sa panglawas o uban pang mga kakulian. O kaninyo nga buot mutampo o mutabang sa Pauline Mission, anaa sa inyong TV screen or monitor ang atong account name, account number o ang GCash number. Usbon ko, daghan kaayong salamat. Bulahang adlawng Domingo kaninyong tanan, amping kanunay o God bless. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.